Nay nangutanan ako, ug unsa kuno nang ikaduha nga kamatayon. Para ka makabalo, ang ikaduha nga kamatayon mao na ang pagkapatay sa imong lawas ug wala ka relasyon sa Ginoo. Ma-experience nimo na ang ikaduha nga kamatayon. Kaya ikaduha nga kamatayon mao na ang ihulog ka dito sa kalayo sa impyerno. O kon dito ka magantos sa way katapusan nga pagantos na nga patay na imong lawas, imong kalag, amo na ang pagasilutan nga way katapusan nga silot. Ang maka-experience ra sining kadua nga kamatayon nga ginatawag mao kadtong mga tawo nga wala sang relasyon sa Ginoo. Ug ikaw wala ka nituo kay Ginoong Hesus, siyang gihimo sa imoa nga didto napatay siya sa krus sa Kalbaryo aron nga pagaluwason ikaw, pero tungod kay matiga ang imo tigipusoon o wala ka sang relasyon sa iya, ma-experience nimo na. Pero kadtong mga tawo nga may mga relasyon sa Ginoo, nituo kay Ginoong Hesukristo nga si Kristo ang nagluwas sa ilang mga sala, kadtong mga tawo dili to maka-experience o ginatawag nga ikaduhang kamatayon. O, kasabot na mo? O unsa ang ikaduhang kamatayon? O makulbaan ka? O wala ka relasyon sa Ginoo? Nganuman, kay ikaw raman may ka-experience o ikaduha nga kamatayon. Kadtong mga nagatuo, dili gud maka-experience o ikaduha nga kamatayon, kundi ang ma-experience nila ang kabuhi nga wala sang katapusan. O maura to, kabay pa na banagbanagan ang imong mga panghunahuna nga masabtan nimo ang akong gi-share nimo karon. O katong nangutanan nako, o kabay pa malantaw nimo ni aron makasabot ka og unsa ang ikaduha nga kamatayon.